Kasamtangan nga gihunong usa sa kagamhanan sa dakbayan sa Cebu ang imbestigasyon mahitungod sa giingong pagpamaligya og peke nga PWD-IDs. Saysay ni Cebu City Councilor James Cuenco kinsa niduso sa maong imbestigasyon nga nawagtangan na og gana ang mga witnesses sa paghatag silang testimonya tungod pipila na kabuwan ang milabay sukad sa paggawas sa maong mga aligasyon. Dugang pa sa konsehal nga ang kuwang na lang niini ang pag-interrogate sa city legal ngadto sa mga suspect og mga witness. A long time since the expose and murag nawagtangan ng gana po ng mga kuanggod, ang mga witnesses. Isipon sila sa ilang trabaho and it's really hard to bring them all together. Ang pag-interrogate nila together with the suspects na himuon sa city legal, wala pa may babo. Dili sila makatugma og mga schedules. Giklaro sab niya nga gi-revoke na ang tanang na issue nga fake PWD-ID o gani ila na sang naalerto ang mga nagkadiyang establishmento mahitungod niini. Hangyo ni Cuenco sa City Legal nga padayunon ng investigasyon o gingon man paghatag og rekomendasyon aron malikayan nga mahitabo kini pagbalik. Ang akong hangyo sa City Legal nga to try their best to make good with their plan to pursue with the investigation. But if mag-research with, I suggest, ako inangyo sa ila, nga to make recommendations nga lang sa una to pag-pursue sa mga nahilambigit nga kuan to sa mga corrective measures nga pwede hinuon. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV Cebu.